Hello guys, this is Eric Hilot of Digos City, Double Storm in the Now Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan, magandang araw po. Ayan, shout out po sa iyo ha. First viewer, ayan. Mayang hapon sir. Hapon. Parang maabot na juga YouTube. Naging kag YouTube ba kay dali ra magkuan ng mga lagyo. Oh, YouTube, Facebook, maabot dito, asa, no? Sigasa. Abot ganing kuano? Abot yung tandag, no? Tandag. Abot mo taga Japan doon eh. Abot dai. Mo dapat sa Facebook, YouTube. Oh, mo na mo gay kuan ron. Oh, gini-trend Social media ba? Social media nga mas madali. Oh. Mamalit ko kuan, ano ba no? Oh. Namay baligya, tubagon kada yon. Oh. Dili mo buhay ang tao ron ng cellphone. Mabuhay gyapon pero Buhay gyapon. lahi Lahi ra mo ron. behind. Oh, sumpay na ba? Ano yung panginabuhi na to ron. Sige. Unsa atong ipamatay kay sir? Wala akong likod dire. Likod. Ya, akong tuhod ini ano ganun. Sakit. Ito rin. Kunik dire sa kuan ba. Ya, dali raw ka po yun. Dili ka po yun. May kanay kong mga basketball ganit, dito mo kubag. Mubog? Sakit lagi kayo, nagtindog niyo, pati nang sakit. Dili mo nga na kubag. Ako ka nang murag ni reset mo. Mubog lang gamay. Oo. Sa pagyod? Kuan. Ang ko ba nang ganing sa ilong, sa sinus ba? Akong mata po murag sulod kay mall. Taud-taud kay murag nag sana blurred ay sana. Kanang murag tubig ba kanang lamo sa ganay ka nig tanaw mi ana ba? Yung sambol? Oh. Murag lain na mo. Oh. Pananaw pero dili mahalap. Ha? Dili mahalap. Dili man. Aircon siguro na sa kanang mas man ya anak siguro ba. Sa pagyod? Kuan dire. Katong sauna. Kasalsa mo ko kanang kuan ba? Ya wa siguro to na barbel. Oh. Siguro tarong og kuan. Barbel ka. Oh. Tingog na nagana niya, tingog. Siguro na kuan ni. So dili mo kasakit. Kung permero sa una sakit niya. Siguro pilot siguro na yan gamay. Yan. Tingog na siya. Lagutok na ba? Ano ba? Kanira po di siya. Ano isa? Sa pagyod? Ukda kay layo biya kayo. Nabla siguro to. Ada lain apa? Kulang pa. Walay kusog. Oo, wala. Kanang to sa una ay kato man nasugod tong kuan god. Pandemic. Pandemic ba? Bakasyon mi dito sa mo nya nag kanang basak ba? Tartol. Ya. Wala ko nana na to kay trabaho na ko kuara man computer. Siguro lingkod. Kung nabigla siguro ba? Sa kadlaw man trabaho ay. Sa nangurog lagi akong dire. Ya nalubong pa jud ko. Sa kanang lapok ba? Ya paklod mo nang tartol. Nanatulog. Tulak. Laguto lang yung hotel. Laguto dito nan kining duha. Gihubag gini siya sakit kayo. Ya. Kaya pahilot dito. Ang isa nawala. Kani. Sa una kani mo ikuan sakit. Ya. Di basketball man ako. Ya. Balik yung computer trabaho. Ya, walay warm up ba. Pag-ambak, pagtugba. Yun na po, di sakit na po daw. Nagkabasa na kaghapon? Wala man, nayusay ka na mag-basketball ko nga. Kuan. Kanang mag-basketball di. Kalimot kong ilis ba? Diretso mo kong basketball. Ikot computer, diretso nag. Pero dili ka ka ng masa, hatbat, munas, ligo. Dili man. Walay masa. Wala. Katong lang yun, katong pag basta nagsugod ni katong tartol kay. Sabi kay dili ka mahimasa ni kuan kay lapok man. Ya pati sinutan na kurog-kurog ng tuod ba. Masa gigo. Kasi gigutom. Wala na ba siguro to? Wala na po. Ana. Yun sa mga pagkasayod sa sir? Ha? Yun sa mga pagkasayod? Sa kuan. Sa Facebook murag ni appear lang to ba kay search man ko sa kuan. Lagi ano tananaw ko ng mga reviews ba sa mga kuan. Ana mo na kay mga kuan dito. Di ko mas? Oo. Sa kanang kana search naman ko dito hilot ana. Biwas ang imuhang kuan dito ba murag tanaw ko sa mga video.
Maya siguro ni, try natin ni. Kasi hindi maayo ta. Ano, Kaloyan sa Ginoo na ako kita mo dog kuan. Tulikom ko. Bisang unsang kuan. Bisang unsa gud Tuko jugo. Bisang unsa ka sikta gud wala may kuan. Yan. Asa mo do wala to tabangan kay kinahanglan gud. Ang kayuhan pud isa sa kayuhan sa tao kanang nara pud si mga gud. Oh. Kani mong pagsalig, pagtuong. Mo lagi. Ana gyud kung sige sakit ana nga pati malayo up. Wani man gyud ana ba no? So nangita gyud ni siya siguro kuan. Oh. Hiyang ba? Kay matag lugar na mo gyud manghilot. Na Lagi na siya, di na mawala. Na. Kaya manghihilot, kaya mga massage, lagi na siya kada lugar. Gagian lang nimo ang kuan, Carmen, gagian mo panabo. Malagi. Nabo, nani jud kay Wala pati ka kailan dito kay mo sila yung Facebook pod. wala niya, wala. May mading nagi Facebook kay. At least nga, kung ganahan sila, uy, makita nila, bisa ko sila ka, makita na nila ang pagtrabaho. Oh. Uy. Gani. Kaya sa istorya ra, Oh, istorya ra niya. pero mo, ayaw lang boss, tanawa na lang, buktan lang mo. Mo yung trabaho nito, mo yung kadi, atuong ko na dito, mura okay, ano. Oh. Gani kay Sige, asa kay address mo, sir? Tagum, Tagum City Tagum City dyan mismo, harapit. sa Country Homes. Country Homes, ayan. Kilang. Ayan guys, shout out sa taga Tagum City, Country Homes, ayan, subdivision. No, shout out sa inyo ha. Hello sa God bless sa inyo ha. Eric Hilot ni guys. Nakana ko ato na aging semana, no, kana gi-reunion meet. Hello sa ko mga auntie uncle diya sa Apokon. Apokon o sa Bermudez, hello sa inyo gaw, ayan. Mga Intero family, ayan. Shout out sa Intero family, Perez family, Moya family, ayan, hello. Isa, basi mo kakuhan o subscriber mo, ayan guys. Ayan gaw, anak ko Facebook ha, request lang. Shout out sa lahat ng mga Intero family, ayan. Tibok, kalibutan, o ginsan o naasa, ngayon mga Intero, walang di mo kung magkailangan na, kadagkan ano, katag-katag na. So nasi server layo kayo no, Tagum City. Nianay gyud siya, no, ni try gyud siya, no. Ya mamayo yang ginapamati, no. Siyempre nahilot po siya, no. Nangita pa gyud siya, no. Ana lang tabangan na to mamaayo si sir. Siyempre inabanan sa pag-ampo sa Ginoo mo patabang gyud ano, yung mamaayo. Ana lang gyud. Number 1 wala kita nasinso man ta o na wala man masinso. Nagdeterminan Ginoo. Ano ra man na. Sintro sa kwan. Sintro yun na siya, no? Kung nagito tayo makahadlok dito, mahadlok dito sa Ginoo, okay? Naagyo siya permanente, no? Siyempre, ang tanang yung muduol sa kuha, no? Akong tabangan, no? Putol sa akong mahimo, no? Siyempre, shout out na ko ang akong mga subscribers, akong mga suki dali sa Hilot. Ayan, shout out sa inyo, suki na akong Hilot na naa sa subscriber na ako karon. Siyempre, shout out po na ko ang top 12 countries viewers. Ayan. Matag video na ko. Ako din siyang i-shout out. Shout out di ay sa Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much guys for watching my YouTube channel. Thank you so much. Please subscribe, like, and share. Siyempre, number 1, pasalamatan ako ang Pilipinas. Maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, Pare, Hulo, asa nga Pilipinas, asa ng area. Thank you so much. Maraming salamat. O sa lahat ng mga OFW, subscribers na ko, viewers, regular viewers, nagka-comment. Kung sa mga nag-asa ko, kung asa ko, taga-asa ko, location ako is taga Digo City ko guys, Barangay Simungan, First Camp Street, Rabina Compound, Purok Mangga. Nasa likod lang sa Purok Mangga dyan. Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, taga Mindanao ko. Ayan. Kung ganun mo mag-friends ako, doon ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan. Huwag Eric Hilot ang traditional. Kung karon lang po ka nakakita sa ang video guys, kani nga channel. Ayan, please subscribe, no? I-click lang notification bell para update sa kung ginilot. Pwede kang comment, pwede kang mag-like. Mas pindot kung makashare ka, no? Kung may hilig traditional hilot guys. Tanawan niya siya guys. Kaya na-isa sa video, o napo na siya part 2. No? May edit niya siya, diretso-diretso na niya siya. So, hilot ako, ipakita ka na ko sa inyo, tanang hilot lang, no? Sobra oras yun siya, ano lang, no? So, shout out sa inyo, tanan viewers, magsugod ako hilot, guys. So, shout out po sa taga Tagum City, Country Homes, ayan. Love you, guys. So, hanggang sugod ako hilot, guys. Please po, subscribe my channel po, and share.
Maraming salamat po. Wala pa na pagkaon mo. Sugan lang ko mga the boys. Kay bambo doon na yung manok. Sige. Ba't do? Karon, kadungaron. Kids. Ito, tikaraang Martin, ay? Pwede kayo, tumidi kayo ba? Hmm? Coach. Si Casey. Martin. O si Kuan. Bambo. Hmm. Wala na. Nga busy man. Wala na. Busy.
gamay.
yan. Tara. Punta naman. Naman. Ano ba yung talo, Sat? Ano ba yung talo na pagkaka? Ay, Bueno, sumutugam na. ha? Sumutugam. Ngayon yung basketball ko, hindi ko po at pati sa kita ng hindi. Palit rin tusok man. Panukan man. Pwede ko to. Kuan. Hinay kami ng tubig? Ha? Hinay kami ng tubig? Saan? Saan? Pero nagdula, sige. Huwag na sa balay lang. Gigihoman. Oo. Kaya nga ka na yung kuan. Naulay kaping ginawa na. Oo. Kailangan ano. Dehydrate na nga. Cramping yun. Panik gula ba? Ano man ayop nila naka. Wala kang bulan. Ano man ayop. Untuk gula ba? Sana. Sila bulan basketball. Wah, magyapon. Kaya sila yung amayaw na basketball.